Hi guys, ngayong hapon. Magpadidi ko sa baktin. Kipanggutom na. Oh. Panggutom na mo. Yung mama nagkuan pa man. Barog. Na, higda na. Sina. Panggutom na. Panggutom na mo. Sama naghigda pa, tindog pa man. Di mo kadidi. Barog pa man. Hoy. Ngimo na yung ihianan diha. Oh. Ngihi. Yung naghihianan ring dapita. Wala ram ni kabuok guys. Ang ngihi oh, laki na ngihi. Ngihi oh, ngihi. Oh. Delikad na. Sina? Tigad na. Di, tigad na la. Sina? Gutom na mo dikdik. Gutom na. Gutom na sila. Gutom na. Tug sila mo tug. Na. Kaway na sila oh. Kabalo na magaway-away. Dik-dik. Hinahigda na. Sige na. Sige na. Good na. Na. Good na. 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 Madidisan ng banki. Ikaw, basta tanan. Nagkulog man. Ha? Nagkulog. Ugaya ba? Nya.
Tulog. Kuan na lagi na. Gutom na naman eh. Wala ka oras. Anak ka mo. Dali. Dali. Tulog na yun. Dali, dali, dali. Pasan. Lakaw. Ini atras na ba? Go. Uwat, ayawan na. Isang mo pa. Hindi ba? Ali, anak, hoy. Sa ko na siya, dali. Iyan na rin. Hindi na lang naghinuwat na. Tindog na. Gabang-abang dyan ako sa nga magda. Pero may basa diri kay diri sila mangihi. Tubangan. Aha. Dira, basa man na diha, diha may dito matug. Adidi mi guys og baboy guys. Tara oh. Kita gamay ra sa kiyan. Last naman daw na ipaana. Gusto ko mo alima. Pangit nga na kami tindog. Syagit. Nagsisun sa una na ikuot ni Jatanan. Dili? Hindi man utoy. Kami mo kuot na nani. Nga Hantod na raman uban nalaos na. matay. Pasang Matay. baka buo. Aghan man di kung di mo utong. Ramata ko kay ni Syagit. Syagit anay. Sara ditong dakuan ni gawas. Kaya sa Sapat na nga ka kay di lang. tindag na ilang ilahan.
Tindog naman, di na padidi. Busog na sila guys. Busog na, mo nang gibalik. Murkan kato mas yuri una oh, laki. Gawas. Sa dako to siya. Kani. Itlog ng laki. Ayan, dami. Kulangan pa ni ba? Ang saman. Wala pa isla.